Hi guys, mayong hapon. Nairo dire. Ako siya ginapakaon sa ni Tuy tuy. Ito. Tuy tuy. Ang cute ng aso. Grabe. Nakita ko lang siya dito sa farm. Wala siya kuan kauban. Niya ako siya gihatagan pagkaon. Kaon na. Di ka mo kaon nga naman. Kaon na. Ha? Dili ka ganahan? Pag naman eh. Subuan pa ta ka? Kalisod ba mo pa kaunon? As in kagwapo sa ero ay gwapo, gwapa di ay. Gusto pa niya subuan siya eh. Ayan ginasubuan pa na ako para mukaon lang. Eh kung di man subuan, di man siya mukaon. Diha sa. Gusto ba ani oy? Kaon na ba para mabusog ka? Ay, hawa man ka. Diri ka. Sa maning irua diha siya. Rice pa. Rice pa. Dili man ni Bisaya ang iro mo, hindi siya kasabot. Eat na. Basta gusto niya in English. Go eat. You want this? Yummy food? Oh no, kapilian sa iro. Di siya kaon. Grabe init ka diri guys. Diri mi sa farm karon. So nag-abot lang mi ganiha udto ba. So ganiha udto naman karon. Ay hapon na di ay 2:42 na sa hapon. Grabe ka sweet sa iro. Busog siya. Basig busog siya. I love you na. Ang sweet naman ng na-miss na ko to akong iro sa una. Ay, ayaw ko ikis. Na-miss na ko tong iro na mo sa una na si Tukoy-Tukoy. Sobrang sweet po to sa una. Dugay na ka ito si Tukoy-Tukoy nagpuyo sa among balay sa una. Mga pila na ka years. Paras ani, hilig ba ko ang iro, oy. Ganahan jud ko mga iro. Kiring, ana, baboy, ganahan jud ko. Kaon siya. Kan-asa ning rice, oy. Sudan naman na imong gikaon. Eat the meat first and before the rice. Yeah, English yun. Grabe. Gipaningot ko dere. Sobrang igang. Tuy tuy. Tuy tuy. Wala siya hingalan. Unsa ka hingalan ani? Ataga na lang ko siya ngalan. Si Tukoy-Tukoy. Si Tuy Tuy. Ay Tuy Tuy na lang di ay. Diba kainit? Grabe. Ipaningot ko kaayo. Asa na to akong iro? Akong iro. Bye-bye!